unsay Unsay pa imong ni Kristo bago siya mikayab og langit sa iyang mga paan, sa iyang mga tinunan. Diba 12 man to sila. ang isa dito na protestante si Judas. Muna ang mga patron sa protestante si Judas. Ano man kay kinaiya man sa ni Judas ang protesta. So mo na katong mga nagprotesta sa simbahang Katolika patron la si Judas karon. Ang pahimangno ni Kristo sa iyang mga apostol una moabot ang panahon ay mga bini nga mga propeta. Ay mga bini nga magtutudlo, magbitbi sa iyang ngalan, magwali may tumag sa iyang ngalan, itudlo gamito ng iyang ngalan magayog mga masakiton. Kanya pagkauman pero ingon si Kristo wa ko makailang ila. Muna ingon Kristo pagbantay mo. So mo na ang mga apostol gipadala ni Kristo sa tibuok kalibutan with the warning nga bantayan nimo ang mga tawhan at puro pud ni gabit og ngalan but pasabot puro pud gakudlo sa iyang gitawag og pulong. So nasi pahimangno nga isang iyo ang maayong balita, ikaduha na pud siya warning nga bantayan tong mga mining nga mga propeta o mining nga mga magtutudlo. So ibig sabihin nagtudlo sila. Nagtudlo tong mga disipulo. Atong apostoles yung ilang mga disipulo, siyempre kimo man isugo ni Kristo itudlo ang tanan nga akong isugo ninyo. Panlakaw mo sa kalibutan. Kaya ligod na butang diha kayo niya diha. Panglakaw kamo. Pag imo mga Ginunaan. Nya. So gikan sa mga disipulo sa ato kaya karon sa itong buhaton sa mga anang sama sa inyo ha unsay dapat itudlo. Ang pinakadapat buhaton pinakauna kinahanglan kamo subject sa iglesia ang gitukod ni Kristo kimo man lang iyang gisugo o man sila ang gisugo. Kay sumala pa ni San Pablo Roma kapitulo 10 bersikulo 14 hangtod 15 walay matudlo nga ebanghelyo kung walay magtutudlo nga gipadala. O kanang mga magtutudlo nga gipadala gikan gid kang Kristo kay bisan gani ang mga apostol gipadala na gyud ng Kristo niya ang mga apostol pod nagpadala pod sa ilahang mga disipulo. So buti pasabot ang unbroken sending of preacher or tawag ini mga teacher magsukod gid kang Kristo mismo. So buti pasabot ang gitulo ni Kristo discipleship. Siyempre, yung discipleship nagi mga teacher. Kaya dili man na mahimong disciple kung wala teacher. So ang problema ana nag-angkon-angkon ta nga we are disciples, yung problema wa tay teacher. Ano sa tanahin mga disciples tanyo wa tay teacher? Imposible man nga ang libro na disciple. Pag yung disciple na ginay teacher. So ang simbahang Katolika kung tan-awon kini mo ang mga apostol na sila mga disipulo. Tao ang naidisipulo dili ang libro mo naidisipulo. Kaya uban man gud sir, nahitabo man gud tungod kay nagbasa ng Biblia disciple na sila dili. Ako sila abot ana nagbasa ka lang disciple ka na. Ana di ay. Kung sa gyud ay meaning sa paan, sir? Sa day meaning dito sa disciple. Ang term nga disciple, ang buti pasabot, number 1 is learner. Learner siya. Disciple gud siya. So learner, ang buti pasabot tinudluan, dapat siyang tudluan. Ikaduha receiver. Receiver of information. Convert siya. Yes, ang katong tawag ng mga di-Katoliko, dapat converted siya. So ang buti pasabot from the time of the apostles para dili masipyat ang giingon ni Kristo naagid siya kanang unbroken succession gikan sa mga gisugo ni Kristo hangtod sa mga disipulo hangtod karon. Kay ingon gud si Kristo ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung mingon kag kanunay walay gutlo sa segundo, minuto, aw oras, adlaw, bulan, semana, tuig nga mohunong ang Kristo pag-uban. So buti pasabot So unsa katuyuan sa Diyos nga Amahan diya sa John 3:16. salvation aron ta maluwas mo na kung si bisan kinsang tao nga dili mo tuo kang Kristo ug mopasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo madisgrasya gud sa Juan kapitulo 15 bersikulo 6 si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangaputlog ibalibag malaya hangtod di dauban kandidato kas daog wala ka ning iglesia. Nagkatawa ko aning mga laing sekta ba kay ang ato ang tawag na magipang-upload ingon pa nila instead daw og tawag ini magtudlo ta og mahitungod daw sa pulong sa Ginoo ang ato daw gihimo is nanaot daw kuno ta sa gitawag og mga laing sekta wala bi minanaot igo lang mi nagtug-an sa gitawag og tinuod kung unsa tinuod di mo ta mong tawag anang isulti. Ang kapait aning maong mga tawhana kay ang katawa lang ta pag sila mo buhat og tawag aning ana atakihon nga simbang Katolika
dili na daot sa ilaha, pero kita gani ang tawag anang musulti against sa ilaha, mingon sa daot ato sa lang daot ay wrong na, mali na nya. Kung mingon sila tawag anang daot, mag-provide sila og tawag anang ebidensya nga gidaot nato ang ilahang kuan, gidaot nato ang ilahang tawag ining pundok. Pero wala eh. Ang ato lang gitug-an kamaturan, ang atong gitudlo is kung unsa tong naa sa facts. Nya napad toy tawag ining ningon nga kay katong last atong video man god, ang ato manggong gi-upload, ang atong na-upload katong dito ko sa Toril nga ingon ta nga ang nagpapatay kang Kristo tawag ining mga sabadista, kay mga sabadista magitinuod to. Di magitin mo pwede ingon nga mga Domingista. So ang nagpapatay kang Kristo, mga sabadista yung klaro. Niya ang ilahang gitamod nga sugo, ang ilang gisunod nga sugo, kining pagpahulay sa gitawag og adlaw ikapito. So karon mingon sila sa kuha nga gidaot wala oy. Igor ko tawag ana nasulti, pero katong mga sabadista hato mga Hudyo man to. Pero naman po yung mga nag-angkon ng sabadista nga nagpakahudyo. Disgrasya gihapon kay sinaguga man na siyawa ng magpakahudyo. Diba? Sinaguga man na sa tawag inang sayaw. And at the same time, kanang mga kuanron, kanang mga gitawag og kining mga nagpaila karon nga gitawag og mga Hudyo. Nagpaila nga tawag ining mga Sabbath keeper. Ipangtukod bitaw mga Amerikano Masugot kag sa dili gipangtukod gyud na og tawag ini mga Amerikano, dili gyud nagikan kang Kristo. Never gyud na nagikan kang Kristo. Basta pundok gani nga gawa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay dili gyud nagikan kang Kristo. Dili nagikan kang Kristo. Gikan na dito sa kuan, gikan na dito sa tawag ini nga Amerika or Japan ba or sa gitawag Korea or bisan pa dili sa Pilipinas. So manang di tayo nila pwede makuan, di tayo nila pwede mailad. Mana nga kuan lang gud tawag anang dawat-dawat lang gud tag unsay tinuod kay kami po mga Katoliko igo lang pud bumi mo tubag sa inyohang tawag ini mga akusasyon na bahin namo. So kung tawag ano nasakitan mo pasensya kay igo lang may sulti tinuod. Kung unsay tinuod mo to tong punitan, kung unsay tinuod mo to itudlo, kung unsay tinuod mo to tong huptan, di ba? So agwanta lang mo.